akong previous video na ay ni-comment dadto that got my attention. Mo niyang i-comment. Pangutanan niya, unsa di ay pamati sa gibuwagan. Masakit ba galing ibulangan ka sa uyab? Kaysa ka na magpatato ka? Ay, ako nang tubagon. Unsa? Lisod tubagon kay wala kami nagbulag. 12 years strong me. Basta kay 12 years. Kung ang kasakit sa tato, minus-minusan gamay ang kasakit sa paak sa amigas, ang kasakit sa ibuwagan ka, times 10. Ay kulang pa, times 100. Dili na tato, mura na kagitigbas. Hila ka. Mura kagitusok sa heart. Sakit ka ayo. Kabalo ka asay mong heart. Kabalo ka. Kada Rio, cause your heart always follows your mind. Utong ba? Sakit gid siya, oo. But it's a part of growing up. So move on. Kadaghan ra kays mayuhon diha. Unsa man daytoy inyong silingan? Didi ay.